Mayong udto-sugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Lunes karon Hulyo 13, tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Usa ka aksidente ang nahitabo kaganinang buntag dinhi sa syudad sa Sugbo, diin usa ka tiguang nga babae ang nakabsan sa kinabuhi. Makahinabi nato karon sa Cebu City Traffic Operations Management Chief Jonathan Tumula. Nahitabo ni mga pasado alas 7 and then ang kining Ceres bus gikan ni siya og south going to downtown, and then pag-abot na dapit na sa may kinasangan area, doon may usa ka tiguang nga kalit na mitabog sa daan, and then una sa amo nga nakita, una ni siyang nadasmagan, pagka dasmag niya nalagpot unya igo sa nakatamag og brake ang sakyanan, doon ay skid mark nga mga 16 meters, igo sa gid na naabot ang maong tiguang utog na desdaan human kini malagpot, narigsan ni siya sa Ceres bus nga nitong higayuna nakatamak na siyang brake, nakaskid na desdaan unya igo gid na ni hunong ang bus dito nahabilin na pangil ang tibok lawas ining maong tiguang sa atabangan nga bahin dapit sa may passenger side. So medyo dugay siya nga nakuha kay hindi na ito mahimong iabante ang maong sakyanan aron ato siya mahulbot, isa na ito siya pwedeng iatras tungod kay ang nahitabo ang iyang lawas is naa dito ang iyang likid, no? So kung panalitan mo abante ta, matamakan na to ang iyang lawas unya og imo sang iatras, matamakan po nimo ang tibok matiis. So muna inungdan nga nanawag din ta og tabang gikan mismo sa management sa Ceres aron makadaog mga tools, dagkong tools para pag-alsa sa ilang sakyanan unya niabot pod ang mga sakop sa Bureau of Fire gamit nga itong mga bagong kaimanan, gialsa ang kining atubangan nga bahin sa ligid sa bus una paghulbot ang riyot na nga maputol nga lawas sa usa ka tiguang. So muna nga nahulbot ni siya mga pasado na alas 9, mga 9:30 or 9:35 unya ang driver ni surrender gikan sa Pardo Police Station unya giton order ron sa sitong ang driver. Sir Tumula, kumusta ang traffic kaganinang buntag? Huwag tayo ang dagan sa traffic maninungdan na doon ay pipila ka mga sakyanan. Katong pabor dapit na sa may Bulacan, no? Katong Bulacan area, atong gipa-divert, ipasod na to sa St. John Acres. Unya katong mapabor po dapit na sa may iskina kinasangan, ato pong gipaliko para makalahos po sila nga tuskugon. So mo na diversion nga gihimo kaganina. Dagang salamat, Sitong Chief Jonathan Tumula. Ning pagbalita, anaa na sa punerarya ang biktima ug matud ni Sir Tumulak sa atong pakighinabing niya kaganina nga ang driver sa Ceres bus nitahan sa Pardo Police Station ug gi-turn over sa buhatan sa Sitom. Davao City Health Office ni kumpirmar nga lahi ang packaging sa mga gikaong Durian candies nga maoy gingong nakahilo sa dulan 2,000 ka mga biktima sa rehiyon sa Caraga. Matud ni Robert Oconer, ang pangu sa Environment Sanitation Division sa City Health Office sa Davao, nga lahi ra ang packaging sa mga gibaligyang Durian candies. Matud ni Oconer nga posibleng ang mga Durian candies sa Surigao del Sur giripak ug posibleng nakontamina. Matud ni Police Superintendent Martin Gamba, ang Regional Information Officer sa Caraga, nga ang mga nasakit nga mga estudyante naggikan sa mga munisipalidad sa La Paz, Tago, Marihatag, Bayabas, San Agustin, Lianga, Caguait ug Tandag City sa probinsya sa Surigao del Sur ug sa lungsod sa Placer sa Surigao del Norte ug sa syudad sa Bayugan sa Agusan del Sur. Sigo ni Gamba nga walay namatay sa insidente ug ang tanang mga pasyente anaa na sa luwas nga kahimtang. Ning pagbalita, matud ni Oconer nga gi-monitor nila ang mga durian ug mangosteen products nga gibaligya sukad Enero ning tuiga. Ug ang tanang mga namaligya og durian candy sa Davao City giagi sab sa Food and Drugs Administration. Sigo ni Oconer nga samtang naghuwat pa sila sa resulta sa mga laboratory test sa mga candies, temporaryong gipasirad-an una ang 2 ka mga manufacturers sa candies. Ilasab gisusi ang gigikanan sa mga durian ug mangosteen candies. Niadtong niaging adlaw gibalhog na sa Tandag City Police ang 7 ka mga suspect, samtang duna pay laing 6 ka mga suspetsado ang pabiling gawas nun. 5 ka mga gituohang tulisan ang namatay sa engkwentro sa kapulisan dito sa probinsya sa Bulacan ni adtong Domingo. Matud ni Senior Superintendent Ferdinand Devina nga alerto ang presensya
sa mga kriminal. Niadtong Domingo mao ang nag-set up og checkpoints ug roadblocks ang kapulisan. Nakaikyas ang mga suspetsado sa permirong checkpoint apan naengkwentro kini sa kapulisan didto sa residential village sa Bulacan. Upat ka mga suspek ang namatay dayon samtang ang usa sa mga suspetsado gideklarang patay pag-abot na sa ospital. Nakuha sa kapulisan ang upat ka pistola, granada ug ang SUV nga gisakyan sa mga suspetsado. Donnie Nietes nagpabiling WBO Junior Flyweight Champion human gilampurnas ang Mexicanong si Francisco Rodriguez niadtong Sabado. Sila kapuyan sa dugang detalye. Sa ika-11 kahigayon, nadepensahan ni Donnie Nietes ang iyang World Boxing Organization kung WBO title human sa usa ka unanimous decision sa iyang 12-round nga kombate kang Francisco Rodriguez, usa ka Meksikano niadtong Sabado sa Waterfront Hotel sa Lahog, Cebu City. Patod ni Nietes, kung wa pa maangol ang iyang tuong kamot dihang naigo niya ang ulo ni Rodriguez sa 7th round, dako ang kahigayunan nga iyang ma-knockout si Rodriguez. Si Nietes kinsa mao'y nagunit sa record isip Pinoy boksidor nga labing dugang nagunit og world title, misaka sa 36, 1, 4, 21 knockouts nga record, samtang si Rodriguez natagak sa 17, 3, 1, 11 knockouts nga baraha. Iya kapuyan, Sun.Star Pilipinas. Gipanghingusgan karon sa usa ka Cebu-based visa consultancy firm, Pinoy Care Visa Center, ang study ug work program sa Canada isip laing paagi sa paglangyaw sa Canada. Si Prisca Ninya Mabatid, President and CEO sa Pinoy Care, nagkanayon nga ang study ug work program mao'y pinakadali ug pinakasayon nga paagi sa pagsulod sa Canada. Ang nasod sa Canada ilado sa laing o sa ilang strikto nga immigration policies ug standards. Now, the student visa, you have to have a 12 years of education here in the Philippines. So anybody with 2-year course or vocational course, or even if you're undergraduate but you were able to study 2 years college here in the Philippines, you will qualify for student visa in Canada. Now, the processing period would take around 3 months only. Now, once they enter Canada and they decide to study for 1 year, the government will issue them a 1-year work permit. So this is not just a student visa program. It is actually a study and work program. Nagtuo si Mabatid nga makaya ra kini sa mga middle income earners nga pamilya kay samtang nag-eskwela pwede sab makatrabaho dito sa Canada o New Zealand. Sa maong study ug work program, ang usa ka aplikante mamahimong mukuha og 6 months to 1 year nga short course program ug kini tagaan sa gobyerno sa Canada og usa ka tuig nga work permit. Ang duha ka tuig nga pag-eskwela tagaan og 3 ka tuig nga work permit. Bisan asa sa duha ka termino ang aplikante pwede nang mo-apply para sa residency. Ang Pinoy Care accredited na sa 30 ka mga eskwelahan sa Canada. You know, I am encouraging all the parents, as long as you can afford, and I'm sure you will be able to find your financial resources for this opportunity. I'm really encouraging you to send your children to either Canada or New Zealand under student visa, and I can assure you that it's not they will enter there as a student, but they will be working at the same time, and this is the best pathway for them to become an immigrant for these countries. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ang higikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhon. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Anian na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Davao City Mayor Rodrigo Duterte nag-trending sa Twitter human ipakita sa iyang soft side sa Gandang Gabi Vice. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Nag-trending jud si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Twitter tungod sa iyang guesting sa Gandang Gabi Vice kagabi. Ang hashtag nga Duterte on GGV misulod sa Top Philippine Worldwide Trends kagabi dihang nag-air ang episode sa Late Night Show ni Vice Ganda. Nahimong ilado si Mayor Duterte tungod sa iyang kaseryoso ug kaisog sa iyang panerbisyo sa syudad sa Davao. Apan sa iyang guesting sa GGV kagabi, gipakita ni Duterte ang iyang soft side.
Lapot sa pakig-joke ni Mayor Duterte sa comedian host, mipakita sab siya sa iyang dance skills nga sobrang gikalingaw sa audience ug sa mga social media users. Matod ni B at Bam the Great sa Twitter nga halos tanang Davaoenyo sa iyang timeline, kinsa migamit sa hashtag kay mura og mga anak nga proud kaayo diha sa ilang papa. Ang uban Twitter followers nga ni-join sa hashtag ni padayag sa ilang kalingaw sa mayor ug sa maong episode. Ang uban nagpost sa gibuhi ang linya ni Duterte, samtang ang uban ni padayag nga gisayangan sila kay dili interesadong mudagan pagka-presidente si Duterte. Samtang si Vice Ganda mi-tweet nga nakita nila sa episode ang side ni Duterte nga full of sense, humor, and charm. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po din sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto o sa 649 Super Lotto sa mga bulang kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Aniya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.